kayo kung tato. Oh yes, sarap ang tato. Ah, nandito ka kung tato eh. Ala. Oy, bis man ay karon. Okay. Daan ay tarik karon. Kung tabi. Okay, 500 na lang. Apoy. Okay, 500. Pwede naman ni makakuan. 500. Ito kong tarihan karon. Ako na isugal ang 300. 300. Swerte ko na day. Pasit swerte unday. Ito kong tarihan karon. Dungkoy! Dungkoy! Mari ka, alisa rin Dungkoy. Oh! Saman pa? Oo, muanha. Oo pa, muanha na ko pa. Asa mali mo mama? Si mama pa? Nag-ingon man to siya nga kuan. Adto siya kuan barangay kay ano daw na meeting man ito o kuan. Asa na Oh. to sa barangay? Sa barangay. Purpose. Asa mo ito? Meeting siya pa. Tinuod na gid ang meeting ron. Oh. So, may meeting sa Purpose. Ganina ra to? Kanina taon na nila ka naman. Ganina ra. Kaya Sige. meeting lagi sa purpose sa barangay. Ina ang mama ko mangita sa nako ha. Nanara ko ilang kuan, ilang pari Dolfo. Ikaw. And namulakaw sa ko inan, tuara ko lang pari Dolfo kay nakoy tuyo, nakoy tuon ha. Ay saban niya, ina lang siya ha. Nawara ko lang kuan. Ilang pari Dolfo kay balik ko dayon ha. Ay ina lang. Sige, Kay mangita ko. Ikaw diri magkuan ka diri ha. Uli dayon ka pa, ha. magbulag mga unsa-unsa Pa. Amping ra ka diri ha. Ay, salamat. Nawag ka. Sulod ko. Dahan ko mga, ano ba kung kumpare kasi ayun? Kasi ano siguro ito? Okay, dagan mo lang manok ron, oh. Dagan kayo ng manok ba? Kini. Diri ko mo. Kaya. Oh, ako 300. Biya ko. Kiri, sige, sugod. Oh, biya. Larga, gigi kana bas ikat na ay kay kana larga matigong kana larga patay na wa na ya daog na Tas ang malasa. Bis wa man. Ay, sayang. Wa jud. Disgrasya akong 300. Ako unta to idatahay ni Magda. Malasaon ko na ako ni sila ani ron nga nagamit ra ba na ako 300. Malasa kang adlaw eh. Sige lang. Naala man sugal.